Kining pasumbingay ni Hesus nga naggikuyugan og usa ka sugo, importante kaayo ni sa atong kinabuhi karon. Aron makabot nato ang tinuod gyud nga kalinaw, kalipay o kahiusas kinabuhi. Ingon siya, ayaw gyud mo pagtigom, mao ni ang sugo. Ayaw gyud mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Kumusta maron ang inyong bahandi? Asa man, tuas langit o ni asyuta? Anong wa man mo katubag? Asa maron inyong bahandi ba? Tuas langit o ni asyuta? Langit yun. Tay ha. Nya matod pa ni Kristo og anhimos yuta magtigom, kutkuton ranas anay og taya ang inyong bahandi. Or og di man kutkuton sa anay og sa taya, kawaton sa mga kawatan. Kana siya. Niya, kisa pa may malipay nga inigtan-aw nimo sa imong bahandi, gitaya na or nangabuslot na kay gikaon sa anay, wa na kay kalipay. Kinsa man say magmalinawon og daghan kay kawatan nga magpuli-puli og lungkab sa imong balay, wa na jud kay kalinaw, di ba? Mao na didto kunos langit kay wa na may kawatan didto, tuan na mas impierno. Nya ang anay anhiram na sa kalibutan. Ang anay di man amo sakag langit, wa may anay nga gihimos Ginoo dito sa langit, wa say taya kay wa naman dito yung moisture ni aram na sa kalibutan. Mao na safety kay didto. Nya unsaon man pagtigom og bahandi dito sa langit, ibaw mo. Wa mo kibaw sad. Sayon ra kayo, palit mo slot. Bitaw. Ang imong bahandi dinhi ibutang sa simbahan or sa katawhan. Ayaw ibutang sa imong kaugalingon. Mao na ingos Kristo, asa ganing imong bahandi, naa diha imong kasing-kasing. Kana bang ang atong higugmaon ang katawhan, ang simbahan, dili ang atong kaugalingon. Mao nay bahandi dito sa langit. O tanawa, ang tanan nga nipalit na tog slot, naabagoy kasakit o kabalaka, kabugat nga gibati tungod kay nakapalit silag slot. Na? Wow, mag-anam og kadako ang ilang paliton kay niya may gasigi na lag balik-balik og palit, hapit kada semana mo palit. Nag-anam sad kadako ang ilang kalipay. Wa gyud nagmahay. Labi na gyud dako gyud silang mapalit. Moingon gyud sila, Father, lipay jud kay ko nga wa jud ko magtuong makadonate kog ingon ana kay pobre ra gud ko. Pero naningkamot jud ko makadonate. Nako kana, mao na sakto. Bika mo, mutabang mo sa inyong isig ka tao, labi na sa mga taong kabos, kana mga tao nga wa mapa-ospital, way ikabayad sa ospital, tanan lang panginahanglan kana bakhang mo eskwela nya wa gyud ikabayad, imong tagaan og suporta financial para maka-eskwela. Magmahay day ka ana, wala. Inighuman basta tinuod ang imong paghatag ha, dili ba kana bang sa tawag kana kanang hatag ba nga dunay higot na string attached. Hatag gani, hatag yun. Wa na kayo nahuna. Ay na paghunahuna og maunsa to. Lipay kayo ka maghunahuna labi na mo graduate og di san mo graduate, moingon sad ka, iya sad to. Basta ako nakatabang ko, di ka manghinayang kayo. Pero suwayo, pamalit og mga maayong butang, mga nindot kay mga sinina o uban pa diha mga gamit. Nya pagtan-aw nimo, gikaon nas ilaga, gikaon nangabuslot na, magyaw-yaw kay magsikap pisti animal ni mga kuana. Labi na gyud og ang imong mahalod kay TV, giduwa-duaan sa imong mga anak, gikabyon-kabyonan sa mga bata, nahog, nabuak, asos, laktos yun, laktos. Ika, gadagmal mo aning ato mga butang dinhi. Bisan ganing manghugas lang imong anak niya, mabuhian ang baso, mabuak. Kay sa kadangog kamot, tala, laktos la, lubags dong ganay, pagya-iya diyang buanga, kagaya-iya lang ka, mura bag imong kwarta, gipalit anak. Anak, di ba? Kabantay mo? Oy, sana na. Tigo mo nimo, dakuon gid nimo imong yuta. Ay sus, nilinog man, niliki, biyaan ang yuta. Guol kay kastanan na lang akong yuta. Nya dili sad linogon, naa sa mga silingan nga lahap-lahapon og jutay ang imong utlanan, kinihaay dayon dito sa barangay. Ana.
Bisan mga tanom, kawaton sa silingan or putlon, suko kay ka. Amo na may pas audit mo imo ari kay putlon tanan punuas manggag saging lubi, wa jud kayaw-yaw. O mga wa na ay kanang dungog, kanang atong dungog nga ikaw napili ka nga presidente sa Pilipinas, senador, nasus, gikan sa imong pagkapili hangtod mahuman imong termino, daghan kayong siging paghot, siging saway, siging bash nimo. Sawayon magining pare nga unsa ra gid ning pare, kolekta ra gid ni ani. Sigihan magig saway. Mutongtong ka sa stage of honor. Sige, suway tongtong diha. Di ba puno gyud ka sa hapak. O nya, nindot na. Wa gyapon. Mao na ang mga santos, ang una gid nilang gibuhat, gipanghatag ang tanan nilang bahandi, tanan nilang abilidad gihalad para sa katawhan. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ay Rayna dinhi nga singan ato at Atalia ko dinhi baka ning gikuha ka kanang balikas nga Ataya. Kay nga naman Atalia porting malditaha, gipatay pagid niya ang iyang anak nga hari, gipamatay pagid niya ang mga harianon kay ang Rayna dili biya na moy hari. Anak niya ang amahan man mo'y hari, di ang nagsunod ang anak niya kay gusto man sa Rayna nga siya mo'y muhawd. Iyang gipatay ang iyang anak nga hari hasta sa mga kaliwat sa mga harianon nga mga dugo kay siya natapik raman siya dito. Iyang gipamatay may gani kay nataguan ang usa ka anak niya porti na ginyang enjoy sa iyang power, sa iyang wealth, unom katuig niyang pahimos gyud murag usa ka termino sa presidente, no? O sa katerminos presidente pag ikapito pastilan gipatay siya niabot yung panahon nga gikuhaan gid sa iyang honor o sa iyang kinabuhi. Gani kana karong nahitabo sa Ukraine, sa Russia. Unsa man na tungod na sa atong pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, nag-ilog sa bahandi, nag-ilog sa dungog, nag-ilog sa gahom, porting daghanan na rong patay. Nya kinsa maroy mahimutang mahiluna ana. Gabi nagmisa ko diha sa kuan sa may ang diha konsolasyon ba katong pulis bitaw si sa nga Antonia Kirby Clyde. 32 years old mao palay pagsugod sa iyang profesyon pagka-pulis. Napatay siya sa iyang paghimo siyang serbisyo. Namatay siya. Nakuan ba na naunhan og pusil sa iyang gipang gusto tang dakpon. Batanon kayo. Guol kaayo ang mga tagtungod. Perting tao daghana hasta mga atong mga ilang mga opisyal sa lungsod, ang mayor, ang kapitan, mga opisyales sa lungsod dito. Gabi perting daghana karon mas daghan ting ron kay championship maron last night man. Perting yung daghana tao kay anugon. Pero tanawag kinsay nangamatay sa Ukraine. Mga opisyal sa sundalo, mga tag-as kay Grango, mga piloto sa eroplanong igugubat gipangpusil, mga huglang murag mga langgam nga gipantirahan, mga bata gipangpatay nga igo sa bomba, mga tiguang, mga eskwelahan, mga simbahan nga bungkag tungod sa bomba. Pila kabuk sundao dito ron nga nangamatay nga mga bag-o pa lang sundao kay mo man ay asda nga tug-una magpaluyo ra man ning mga opisyal perting patay na. Wa ta ano guni ana. No? Pila ka kabuk ron pamilya nga naghilak kay ilang anak nga perting promising kayo kay sundao dako kay sweldo makatabang-tabang unta to silang pamilya karon wa na nangamatay na. Tungod anang gubat, tungod anang pagsigig tigom og bahandi dinhi sa yuta. Gidonate pa to sa Ukraine dinhi, palit pa silag slot nga mga bisag 18 lang ka slot kay ika 18 years man ako rong 22. Palit lang silag mga kuan 18 ka slot. Unya kay 11 may kabuok, palit sa silag 18 times 11 pila man na. 11 katag 18 ang paliton. Gamay ra kay na oy dili gani nakaabot sa usa ka bala sa ilang missile ang kantidad ana.
pero pila ka libo ka missile karon nga ilan ang gipalupad og nang buto lang nya nipatay pagyud mga tao, ni dakmal pagyud og mga kaning properties tungod sa ilang pagbuto. Pero sige gyapon silang pabuto. Gasto og kwarta aron gub-on ang gitukod sa kwarta. Nangana, ang kwarta mismo maoy miguba sa gitukod sa kwarta. Pero dito sa langit, ang gitukod sa Ginoo nga langit way makaguba bisan pag ang tagalangit di maguba. Ngayon, saon man na nato pag-translate sa atong kinabuhi, sa dili pa kutkuton sa anay nga aktwal nga anay, sa dili pa kawaton sa aktwal nga kawatan, ang imong bahandi nga gitigom din hisiyuta, kawaton na sa anay nga spiritual. Unsa may anay nga spiritual? Sala. Kana mo'y number 1, ang sala. Ang tao nga magsigig tigom og bahandi dinhi, dali kay makasala. Kay matod pa ni San Pablo, the love of money or the love of wealth is the root of all evils. Dali kay kang makasa. Ni ang tao nga makasala, wa na ginay kalipay, wa na nay kalinaw, wa na nay katagbawan. Contentment, pangitag contentment sa mga taong sadaan. Wa, peace, wa, happiness, wa gyud. Labi na gyud pun-an natog holiness, wa na gyud. Ngay kano, lingi anay mong tupad. Ing na sadaan ka. Inigingong, sadaan. Aka na, klaro kayo, wa ginay kalinaw. Lagi, tinudan ay sige ra nagyaw-yaw, dali ka na masuko, dali mangluod, pikon ka istanan, ana. Kabantay mo? Hasta ko na musimba din bugat kay nagnaon. Mo siya. At tanawa niya na yung tupad, ka na nag-ana lang naon. Ana, mga sadaan na. Hugot kay mga baba ng sadaan. Bugat sa kinas lang mga naong. Tinudan na gina. Labi na nang sa pagdumot, kanang sala sa kon mo na mga anay, mo na mukut-kut sa atong bahandi. Nga, di ba inikut-kut sa anay sa imong bahandi, ikakita nimo wa nay bili. Useless na. Nya nganong nasuko man ka, nganong di man ka kontento, kay kanang imong gikuptan para nimo useless pa, wap ay kapuslanan. Di ba? Ang sala. Ikaduha, nga mo kuan, ang kawatan. Kinsa may mukawat sa imong butang, nga murag mawa siya nimo. Oy, kanang worries, fears and worries. Sige, igawas lang sa nangad to. Fears and worries. Na siya? Tanawa. Imagine na karon, magdakag kwarta dihang 1 million sa imong bulsa. Naroon diyan nimo ba? Pila ra man ang 1 million doon. Isod lang na nimong bulsita. Di ba di jud ka kahuna-huna ug unsay giwalis pare. Gikawat. Sige king ang sakay sakyan ako ron, wa ba kay kawatan, wa ba kay tulisan, wa ba ka kusundi karon, no? Magsigag ana. Kami gani din anang muhatod tagadtos bangko, nagamay ra magina, sensiyo ra man ang atong gipupo yon, mga donut nga 20, pero matigom-tigom, mo arang-arang ba yang kantidad, mo ingon usahay, padiri, pahatod lang ko, usay maglakaw ra man ang ato ang mo deposito, kay ihatod lang ko padiri, kay murag dako-dako ta na gikawat na. Asabot, murag naa pa gani, pero murag wa na diha. Tungod sa imong kabalaka. Hasta no. Ang mabitan ang uban karon tungod sa kabalaka sa, oy, duha lang ka anak, sus, pati pa itawa jud ko'y kwarta. Pero na ko'y kwarta, na ko'y sweldo, duha lang ka anak. Gikawat nas kabalaka. Kanang kabalaka, mo na'y kawaton ang imong kwarta, murag mabalaka na ikaw, na kay kwarta pero murag wa. Nahurot ba? Nabalaka naman ka. Hasta no, magpatukod para bakog balay, halala no, ang bayro nun niya, hala, asa man ko magpapanday, ana, daghan yung kawat. Hasta sang pare, hala no, mahalin ba kaning slat, hala no, mahurot ba kani. Pero, ugwa jud ta kabalaka, wa ta magmahal aning bahandi dinhi, ato ra gining gamiton, alipay kay tayo, bisag 10 centavos, lipay na kay ka, na ay value ang 10 centavos, hasta ganing 1 peso na ay value sad. Karon ang uban labay-labay ram ng piso.
Dito lang ko CR gabi dinhi sa tong CR, nay duha ka buok piso gitungtong sa lababo, wa gyud ni kuha. Dugay-dugay na diha. Nitaya na lang gud, wa gyud ni kuha. Pero gitungtungan pa to 1,000 minaw ko. Usa ka minuto wa na to diha. Ana, uy, valuable kay na ang piso. Nawa ni mga bata dinhi dayon ay ta piso bi. Ay ta piso bi ana. Piso valuable kay na sa mga tao nga way kwarta. Mao na importante kayo na mahatagan nato og gugma ang bahandi nga langitnon. So salamat sa mipaambit sa inyong bahandi nga langitnon ha. Gahapon ang namalit og slot, ang nahali nato 115 slots. Oh, pakpak. Salamat kay. Kani mga bahandi na ni nga langitnon nya akong giihap-ihap ang dedicated sa akong pagka 18 years niabot na og 952 slots. Oh, sa daghan na. Salamat ha, kamong nipalit. Doon na mo'y bahandi dito sa langit. Kamong wa mo palit, bantay mo sa mga anay o mga kawatan. Magkusmod ko na inyong naong. Sige, magkuhan diya, dugay-dugay og palit. 5 na ra ba lang kaadlaw, maabot ng 22. Nabitay akong kaning akong ingko palit kog 18 ka slots na man sa nipunit sa challenge mga upat naman tingin ila ka book 5 ba na lipay po ko appeal sa ko ng imong 18 slot challenge pa der nako og na agyod pwede ganig imong dublihon di ba basta na og wa ay lasag pugos-pugos nga mangawat na lang gyud ka para imong ipalit og slot imong bana kawatan gid imong 1,000 kay ipalit nimong slot ayaw ay pananghid kay basig magduda imong bana nga kita na. Ito no? Ay ayaw pakasala lagi. Astas pagpalit og slot makasa pagyud ka. So salamat kaayo sad sa mga tao. Congratulations ninyong tanan nga matinabangon kaayo sa simbahan. Dili lang dinhi sa tong parokya, kamong nagtabang sa simbahan. Kaming mga pari, igo ra gid ming mo announce, igo ra gid ming mo hangyo. Pero congratulations ninyong tanan nga motabang sa simbahan. Siguro gyud ko 100% kamong nahigugma nga mutabang sa katawhan o sa simbahan 100% naagid mo'y kalipay, kalinaw o kabalaan sa kinabuhi tungod kay inyo manggibutang ang inyong bahandi diha sa langitnong mga butanganan diin ibutang sa simbahan sa pagtabang sa katawhan ayaw diha ibutang sa imong kasing-kasing kay ang imong kasing-kasing daw kay nastanan ibutang dito sa langit aron ang kasing-kasing mononot ngadto sa langit yan ingon rabas Kristo hukman ta mo sumala sa inyong kasing-kasing mo na ningon siya dire kunhain ganing inyong bahandi tuas ang inyong kasing-kasing unya kun ngatong bahandi tuas langit inig atubang natos Ginoo moingon dayong Ginoo adi amang imong bahandi diri automatic kay nga akong hukman imo mang kasing-kasing ang imong kasing-kasing ni amas bahandi dinhi pag atubang nimos Ginoo tu amdes ubos ang imong kasing-kasing tu anha lang kas impierno kay ubos man na mo na iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo na tu adito imong kasing-kasing mura mamog na subo hinoon mura natag-anan siguro gasang inyong kasing-kasing no sige manindog lang ta basin pag makabawi